Sige, ang atong content ron, inyo nang punon ang tasa sa tubig. Unya, ang gamit niyo sa pagpuno ang inyong baba. Kung kinsay una magapuno, dunay premyo nga 50 pesos. Hindi totoo yan. Nya, to ay tubig dito, Bola ato lang mo yan. magkuha. Gamit ang baba. Sige. Larga! Muihap ko og 3. Okay. Go na ha. 1, 2, 3, go! Sabar. Ano na? Oh no! Gamit ang baba. Baba gamiton. Amaro ay, balam. Kami na puno ka mama mo. Puno na. Wag kamay. Puno na. Wag. Ako ah. Hindi nga si katabot. Ang bagay sa lagi. Hindi ka na si mama ni mo. O karon, diyan na ta sa tong mananaog, muhatag na ta sa tong premyo. Kinsa nagadaog? Ako. Oh, doon na 50 pesos. Oh.